Mga higala, kumusta? O karon, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Larawan ni Manuel. Ang batanon kini nga nangandoy sa kamatayon sa iyang igsuon, sa iyang maguwang. Andam na kaha siya sa pagpatay, andam na kaha siya. Nga patyon ang iyang igsuon. Taan na siya sa unahan, dito sa may sapa. Pipila na lang kalakang mo abot na siya sa akong payag. Huwaton ko ang batanon, huwaton ko siya. Sandra! Mami Virgilia, nga no? Nakakita ka ba ni Denver? Nga no? Hain si Denver. Hawa si Denver din hisabay. Nagsige kong pangita niya pero wa ko siya makita. Ug nabalaka ko sa akong anak. Mami, ayaw paghilak. Nganong nahitabo man kini sa akong mga anak, Sandra? Gailan ko usab si Eman nga pangitaon niya si Denver. Ug ya kining gipangita. Hain man ka tumiadto si Denver. Wa naman siya. Dihang gituktok ko ang iyang kwarto. Ug akong nahibaw-an nga wa kini masirado. Mo hinungdan nga ning suod ko pero wa na siya dito. Makigsulti unta ko sa akong anak. Mami, ayaw paghilak. Ayaw kamalaka. Upauli niya sa Eman din mami. Nakauban niya si Denver. Sandra, magkauli pa ba yun ka ang maayong kabubuton sa akong mga anak? Ayaw lang kabalaka, mami. Di ta magpunga sa paglaom. Maabot na niya ang panahon nagtuo ko nga makadawat ra si Denver sa nahitabo sa among relasyon. Kung mahimo ko pauntang katudluan ang akong kasing-kasing nga higugmaot siya pag-usap, dili unta niya kini mahimo. Nga magtanom siya kasuko sa iyang maguwang. Ayaw masulang imong kaugalingon. Muutan si Denver, mami. Dili makahimo si Denver. Sa kaalautan sa iyang maguwang, Sandra, dili siya makabuhat ni Ana. Di ada ko sa sud siya payag. Ug dura siya dako kakawa. Ug nagbukal-bukal kini. Ug may mga itom nga ribulto. Nganong ingon ka makatutok ni anak nako lalaki? Ako si Denver. Ayaw ko tawag lalaki. Denver. Unsa ka? Unsa ka ba kalbularya? Ganubi katawa ka? Bay katawanan ba sa kong isulti ka niyo? Nakita ko nga andam ka na gyud kaayo sa pagpatay sa imong igsuon. Og maoy hinungdan nga ni akadili ba? Para kinahanglanon mo ang akong panabang. Gusto ka? Andam na kong mapatay sa akong igsuon. Busa ka ron. Hain naman ang pudyal nga imong giingod ka na akong gagabitod ko para sa paghunos kinabuhi sa akong magwag. Dili punyal ang ihatag ko kanimo. Oo siya. Pero ingod ka gapudyal ang akong gabitod. Kung gusto ka yun nga maintibano sa pagkamatay ang imong igsuon, dili punyal ang atong gamiton. Oo siya ang atong gabitod. Hello, lalaki. Hilo? Oh, hello. Hello, anta ang imong maguwang para mamatay siya sa dayon. Og niya, dawata ang lisong itom. Isagol kini sa pagkaon sa imong maguwang. Sa oras nga masagol mo kini sa iyang pagkaon, mokirig siya og mamatay. Salamat. Oh, ako ginayon kining isagol siya pagkaon. Humada ko mapatay si Evan. Bubalik ko dinig napita. Bubalik kong pakikitaan kinig og tikwag. Pero para sa unsa pa man. Ganahibo ko naman ang pagpatay sa ako magwag. Pero, di na ko musupak niya. Ug tinuod gini ang panulte. Gasiya ang makatabang na ko para patsyon ko ako magwag. Gusto. Mamatay ka na, Ivan. Oras na sa imong kamatayon. Ug inigbawa ka na. Mubalik na ang gugba kadako ni Sandra.
Basta, bulugsog na ako sa ubos. O kinahanglan ka mabuhat ko na yun. Ang pagsagol di glisog ito sa iyong pagkaon. Para mabatay ka na! Diin ka gikan. Huwag ka na magutanang kamad ko na asa ko gikan. Denver, nahibao ka ba nga nabala kapag ayos si Mami Virgilia ni mo? Lakip ng imo maguwang si Eman? O gano? Bay pakialam pa ba na isa na ako? O gabi ka na? Dili magawa ka na pakialam ka na ako, Sandra. Busa gano makigsulti ka pa ba na ako? Di ba? Nang imong gimahal ba o naman si Kuya Iwan? Denver, dili ko gusto nga mag-away mo sa imong maguwang. Mahal sabti ka. Kung mahal ko ni mo, ganong kiilis mag ko ni mo ganto niya, ha? Denver, pasaylo ako. Pasaylo ako nga nakahimo ko ni Ine. Pero sa una na to, Sa una naman di ay? Sa una naman di ko ni mo gigawa? Busa nga naman pakialam pa man muna ko, gabi ka na. Baka pahawa ka na sa katubangan, Sandra. Baka pahawa ka na. Ang pag-uban mo ni Iwan, hangtod-hangtod, wala ko ilabot. Denver, utang-butang ko lang ni mo. Ayaw mo hatig na utang ng imong maguwang. Dili ka ba na'y maluoy niya? Denver, kung mawa si Evan ako, di ko kaya. Dili ko ka na makaya. Huwag ikamatay ko. Kung magkabuhag kami ni Evan, busa ako na ang nangayong pasaylo sa akong nabuhat ni mo. Ako na makayong pasaylo sa akong nabuhat ni Evan ni mo. Ayaw lang siya himuing nautan. Og sikid sa kamad para kamaduan mo ang ako gusto. Gikalibtan ako ni mo o gikalibtan talasad ka. O gikasilagan ti ka, Sandra. Denver, pasaylo ako nga dili na namo ikabalik ang tanan. O pasayluasan ko ninyo, nga dili ko na sa may kabalik ang among maayong relasyon ni Kuya Ivan. O pasayluan na lang sad ko sa mahimo ko niya. Denver! Unsay sunod nga mahitabo. Sunda og ayaw lang yun si Piata sa pagpaminaw ang matag sumpay ning sugilanon nga naguluhan. Larawan ni Emmanuel. Nagsulat is Chavez. Dalit ka nato sa The Voice Drama Bisaya. Larawan ni Emmanuel.